Arsobispo sa Subo mipadayag sa kabalaka sa seguridad sa panagtapok sa mga bisita sa IEC. Mga estudyante sa public schools dili mapugo sa pagtambong ug pag-amot sa Christmas party. Usa ka commercial building nasunog sa barangay Upao, Mandawi City. Unom ka mga Subuanon meet up sa Teachers Board. May hapon Sugbo, Kabisayan, usa ka commercial building ang nasunog kaganihang buntag. Diferensya sa linya sa kuryente ang gituuhan nga hinungdan sa sunog. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nasunog ang building sa Barangay Upao, Mandawi nga gipanag-iya sa pamilyang Uwano. Sa inisyal nga investigasyon, nagsugod ang sunog sa kusina sa lutuanan sa Pedrico's Pizza. Usa sa gisubay nga hinungdan ang linya sa kuryente. Sa base sa atong wala to nakuha sa usa sa witness sa kita gyud sa pagsugod nagika sa taas sa wiring ang kita sa niaso. So ang panyang gidudahan na short ang kuan sa wiring sa kaning Pedricos. Napil pagkasunog ang duha ka delivery van sa Pedrico's Pizza. Mukabat sa 600,000 pesos ang bana-bana nga danyo sa sunog. Si Konsyal Emarilo Lipap Uwano Dizon nagkanayon nga naapil kasunog ang ilang opisina nga nahimutang sa luyo. Na atong manpower office na po diri ato ang ato mga offices ato Red Ribbon ug na itong gamay sa ato Jollibee ug nga offices po nato sa atong city government, pero dili amo ang city government but akong office na sa diri. Aban matod sa konsyal, nasalbar nila ang mga butang. Lakip na sa file sa ilang opisina sa wala pa mudako ang kayo. Karong hapon gikatakda manghatag unta og noodles og lingkuranan si Konsyal Uwano sa mga biktima sa sunog sa Barangay Paknaan ni adtong Domingo. Apan naapil kini og kasunog. So may ka-expect nga maapil dining building og kasunog. So ang operation manager sa Pedrico's Gym Paloma na mahayag nga atol sa sunog dunay trabahante nga sobra sa napulo didto sa sulod. Iyang giangkon nga apektado ang ilang operasyon. Off karon, yes, kay ang tanan stock na aman dire. Apil o kasunog. Apil yun ang conference. Kasi himuko ninyo ano sa inyong mga outlet. Well, ang karon kay napamay mga spare na mga stocks na which is mga pila lang kaadlaw na masupply sa outlet kay Apan matud niya ila pang masustiniran og supply sud sa tulo ka adlaw ang ilang mga outlet. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Tulo ka panimalay ang naugdaw sa dakbayan sa Talisay sa nahitabong sunog kagahapong adlaw. Ang report giaksyonan ni Edwin Cañete. Tulo ka paniway ang hingpit nga naugdaw samtang usa ka partially burned dihang miulbo ang sunog sa Sitio Salvador, Barangay Tangki, Talisay, alas 2:05 kagahapon sa hapon. 5 minutos na kontrolar ang sunog ug 30 minutos gikataho nga fire out. Mukabat sa 60,000 ang danyo sa sunog nga gikataho nga nasugod sa panimay ni Evangeline Tangob. Ang fire investigator sa Talisay Fire Station nga si SFO2 Marcelino Aguilar mibutyag ang gumikan sa ceiling fan nga wala mapaong mao hinungdan nga nag-overhead kini hangtod miulbo ang sunog nga nagikan sa ikaduhang andana sa maong paniway. Prior sa itabo, gakuan siya, silingpan siya, tungkol kainis panahon. Kaya, totoo, naog siya kay yung pangunta. Pagpaon niya, lakaw siya mga pila ka minutos. Dinaganay na ko nung ila, ibuong sila nga, dinaganay, kay sunog ko no. Tanong niya, ang ilan mang taas mo sunog, lako na kay kayo. Si Talisay City Councilor Danny Caballero nga didto sa nasunugan mibutyag nga iyang hatagan dayon og pagtagad ang mga biktima samtang ang mga nasunugan temporaryong ipahimutang sa barangay gym sa maong dapit. Sa pagkakaroon ato ning i-coordinate sa barangay no kay para ma-assist ni and then tagaan ni og assistance sa ato ang DSWD sa siyudad sa Talisay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Si Archbishop Jose Palma mipadayag nga nagpakamatinod-anon lang si presidential candidate Rodrigo Duterte sa iyang mga pamahayag. Gipadayag sa Arsobispo sa Sugbo ang iyang reaksyon sa press conference si Duterte kagahapon. Diin walay lipod-lipod nga mibuhi sa mga pulong. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil.
Gihulagway ni Archbishop Jose Palma nga sama og nagpakamatinud-anon lang si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa gipangbatbat niini. Usa sa gisaway ni Duterte ang namugna nga grabing traffic sa Metro Manila sa pagbisita ni Pope Francis. Matud ni Palma, usa ka demokrasya ang nasud ug bisan sa gipamulong ni Duterte, kini ang piliun sa katawan ug solusyon sa mga problema sa nasud. Democratic man kita nga nasod, no? So I am a bishop who is open to the sentiments of the people. I can sense that people are hoping for change, no? And for many, Duterte appears to be an alternative for other politicians. Nakita sab ni Palma nga bisan og gibulgar ni Duterte ang negatibo sa iyang pagkatawo sama sa iyang pagkahimabay ug pagpatay sa mga badlungon sa katilingban, wa maapektuhi ang pagserbisyo niini sa katawhan sa dakbayan sa Davao. Matud pa ni Palma, panahon na karon sa mga butante nga hinuklugan ang mga hiyas sa ilang pilion nga leader sa nasod. Again, as I said, no, parte kini sa discernment sa electorate, no? Kay I'm sure honest siya sa pag-ako, no, iyang mga limitation, pero people will also see, no, ang growth, no, sa Davao City nga iyang giserbisyuhan. So depende lagi sa electorate pag balanse, no, kung unsa may angay, because of course any elected government official becomes the leader and the servant of the people, no? So kung tanawon mo kini ba ang tawo nga atong saligan nga atong leader. Alang tang Palma, gikinahanglan nga susihon ang plataporma, background sa pagkataw niini ug giunsa sab niini pagpresentar ang iyang kaugalingon ngadto sa katawhan. Sa pagkakaron, iya pang gitimbang-timbang kung si kinsa gyud ang iyang pilion nga leader. I discern, I pray over, I reflect. Nindot kon as usual, tanawon nato ng personality, track record, programs, election strategies, mga pamaagi, and of course, above all, no? Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi, Vestil News 5. South Bus Terminal nangandam na usab alang sa bulog sa mga pasahero panahon ting bakasyon karong Pasko. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Karon pa lang daan nangandam na ang Cebu South Bus Terminal sa posible nga pagsugwak sa mga pasahero, labi pa kay nakaduol ng bakasyon sa mga tinunan sa musunod nga duha ka semana. Naglakip na ini ang security plan alang sa mga sumasakay. Laraw nila nga mudugang og mga security guards nga ibutang palibot sa terminal, gawas sa pagbutang og scanner sa entrance niini. Way mga empleyado sa CSBT ang tugutan nga mag-leave panahon sa Pasko. Wala leave na basta panahon sa peak season, why leave na kay bangon na sila ng control sa mga tao pag limpyo sa mga palibot karon upside og limpyo ang atong sud sa terminal. Giandam na sab ang mga railings nga usa sa dakong gamit panahon sa pagdasok sa mga tao. Gi-install na sab ang mga window grills isip dugang pagpanindot sa terminal. Matud ni Dusaban, tinguha nila nga mahapsay ang dagan sa CSBT, mao nga makigtagbuo niya sila sa mga labaw sa kapulisan aron isgutan ng augmentation sa terminal usa ka semana sa di pa ang Pasko ug bag-ong tuig. Peak season 30 kada shift, tuluman ka shift, first shift, second shift, o third shift, tag 30 yun na ka gwardiya. Gipahibaw ni Dusaban nga susamang seguridad ug sistema ang ilang ipatuman sa umaabot nga mga adlaw. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga labaw sa BJMP 7 midepensa sa ilang kauban nga nakuhaan og CCTV camera nga midapat silang pinilisong nga buot mo eskapo. Apan ang nasoing jail officers kinahanglan gyapon nga mupadayag sa ilang habig atol sa ipatawag nga investigasyon. Si Ryan Sorote sa follow-up report.
it was said that inmate Apora asked Giulagway sa Bureau of Jail Management and Penology nga justified ang pagpanabat sa duha ka jail officers sa Carcar City Jail sa Pineriso nga suway nga mipuga. Giingong natulera ang nabuhat sa duha ka mga jail officers nga nagbantay sa mga Pineriso. Apan kinahanglan gihapon nga mo-explain ang duha ka jail officers sa ilang nabuhat sa Pineriso nga si Jenson Dawat. justified siya, no? Justified siya in a sense nga what would be your first reaction if you saw somebody attempting to escape? So initial nimo siguro is dili siguro nga ayon nimo, maybe makapadapat ka. Niyatong miaging simana, nabalita sa News 5 ang pagpangulata sa duha ka jail officers, usa nag-uniforme ug ang usa ka babae nga nagsibilyan nga nakuhaan sa CCTV camera. Wa nanganli sa BJMP ang duha ka jail officers, apan ang usa kanila ang gi-transfer na sa dakbayan sa Bacolod niadtong weekend. Gisusi na usab sa Commission on Human Rights niadtong Sabado ang kahimtang ni Johnson nga napunog mga bunog sa lawas. In fact, mo natong gusto na nga we have to make the jail guard appear before us and explain to us nga ang among nakita din ang among pag-appreciate sa among nakita is actually different sa imong isulti. Gitipigan sa CHR ang mga hulagway sa bunog sa biktima samtang wa pa kini mapahiling sa doktor. Wa pa din mapadoktor sa Carcar City Jail si Jenson sukad nga nahulog kini sa second floor ug nakulatahan sa mga jail officers. Balikan sa CHR si Jenson uban ang doktor aron kini mahiling tungod sa kahimtang ini. Kay sa among tan-aw sa among assessment kinahanglan siya medical attention jud kay grabe ang iyang bunog, no? Ipabos sa preventive suspension si Carcar City Jail Warden Roger Daligdig samtang padayon ang investigasyon sa pagpuga sa mga Pineriso o ang pagpangulatas sa iyang mga sakop. Ang Pineriso na si Jonad Ramos ang padayon pangagipangita human misurrender si Rodel Apura niadtong miaging simana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gi-inspection sa mga pulis ang pavilion din ipahigayon ang usa sa mga kalihukan sa International Eucharistic Congress. Tuyo sa mga pulis ang pagpaghanay sa ilang security deployment palibot sa pavilion. Mato ni Chief Inspector David Senyor, mga pulis ilang ipakatap sa sulod o gawas sa pavilion. Mangayo sila og dugang pulis gikan sa regional office aron makatabang sa security. Muna itong i-present sa region kung kila itong kuwang nga i-request sa for augmentation. Arsobispo po sa Sugbo masaligon sa ipatuman nga seguridad sa umaabot nga International Eucharistic Congress nga ipahigayon dinhi sa Sugbo. Apan nabalaka kini sa mga pangitabo sa ubang nasod, di nahimong target ang panagtapok sa daghan nga mga tao. Kini giaksyonan ni Leslie Camanade Vestil. Sa iyo kaganihang buntag, nagkatapok ang mga government agencies sa Sugbo uban sa kadagkuan sa simbahan aron hisgutan ang mahitabo sa International Eucharistic Congress karong Enero. Ang matag ahensya gipapili sa mayor kung unsang matang sila makatabang sa preparasyon ug pagpahigayon sa umaabot nga kalihukan. Ipasabot ni Rama nga kinahanglan nilang angkunon ang ilang mga tahas aron mabahin ang responsibilidad. Because if this will fail, it's not me alone. The church will fail. Cebu will fail. The country will fail. Yes or no? Yes. Si Archbishop Jose Palma mihulagway nga dili sayon ang ipatuman nga seguridad tungod kay gikan sa nagkalain-lain nga lugar ang mga bisita. Iyang gikabalakan ang mga nagkalain-laing panghitabo sa panagtapok sa mga tao sa ubang nasod. Something untoward can happen, pero sa karon we know that we are looking at every angle, no, and we pray nga unta epektibo kini, no. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Mga estudyante sa public schools dili obligado nga mutambong sa mga Christmas parties nga ipahigayon sa ilang eskwelahan. Gidili usab ang pagpamugo sa pag-amot og donation alang sa maong kalihukan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Sa musunod nga duha ka semana gitakda na ang Christmas break sa mga pampublikong tunghaan. Apan sa dili pa ang bakasyon na anda na sabang pagpahigayon og mga Christmas party sa classroom. Karon pa lang daan gipahinumduman na sa DepEd Cebu Province Division ang tanang magtutudlo og ginikanan nga di pugsanay ang pagpahigayon og Christmas party. Wala gi-require sa DepEd ang mga tinunan sa pagtambong sa maong okasyon.
palisiya gid sa Department of Education ana nga any celebration man good nga kuan nato sa eskwelahan, it should be voluntary, purely voluntary, in the sense nga gidili jud ang pagpangulikta sa teachers or even the school heads na nangyayon. Gidili sab ang bisan unsang matang sa pagpangolekta og amot o bayronon alang sa Christmas party. Apan giklaro ni Angtod nga wa nila gidili ang party basta uyon lang ang mga ginikanan. Giawhag niya ang Parents Teachers Association kon PTA sa pagmeeting kung buot nila nga magkatapok ang mga tinun-an karong Pasko. Nindot pod kung ang PTA mutabang sa eskwelahan in the sense nga pwede magpatlak ba magda ditong ginikanan or what, kay ang atugod nga gitinguhaan ni nga ang katong mga bata nga makaingon ta nga dili siguro walay capacity nga magdala nga unana maka-share sa katong lanubo pod. Sa samang higayon gipahibaw sa DepEd nga nahurot na og hatag ang bonus ug nga wa nay paabuton ang mga magtutudlo karong buwana. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kapin sa usa ka milyon ka pesos nga shabu na sakmit sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch dito sa lungsod sa Cordova. Kinigiaksyon na ni Ray Pasaporte. Nadakpan ang giila nga drug poser nga si Giovanni Turing nga taga Sitio Timpulok, Barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Siya nasikop sa usa ka buy-bust operation sa Provincial Intelligence Branch nga gipanguluhan ni Senior Inspector Leo Logronio. Nakuha nga ebidensya gikan kaniya ang 135 gramos sa shabu nga gibana-bana nga mukabat og 1.5 milyones pesos. Giimbargo usab sa mga pulis ang kiya nga gisakyan sa dinakpan atol sa ilang transaksyon dito sa poblasyon lungsod sa Cordova. Si Superintendent Rodolfo Albutra ni Butiag ang regional office mo inihatag kanilag impormasyon ug pangan sa nalambigit sa illegal drugs sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nilutaw ang pangan ni Turing kinsa giingong maoy supplier og shabu sa usa ka drug poser nga gipapanid-an sa regional office. Wala ni siya sa watchlist. In fact, mao lagi nga ning gawas na niya ngalan katong gi-report sa regional headquarters nga gipadala sa amo from concerned citizen nga nag-inform sa regional headquarters, then eventually forwarded to us. But when it was validated, dili siya dako ang katong personality. Instead na trace na to ang ihang source nga yan nagtagak niya, which is kanis Giovanni Turing. Nagdumili pagluwat og pamahayag ang dinakpan. Niadtong Sabado ang PIB nakasakmit usab og shabu nga balor og 1.2 milyones pesos. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Giawhag sa Arsobispo sa Subo ang katawhan nga sa paghimo sa ilang katungdanan aron makatabang sa pagsulbad sa kriminalidad sa Subo. Kinigiaksyon na ni Leslie Caminade Vistil. Gikasubo ni Archbishop Jose Palma ang mga brutal kaayo nga mga panghitabo karon sa Sugbo. Sa lungsod sa Cordova usa ka magtiayon gitulis og gipatay at tubangan silang 5 anyos nga anak niadtong Domingo. Didto sa Dalaget, usa ka 13 anyos nga inosenteng bata ang gituang gipahimuslan, human gigapos og gibutangan og underwear iyang baba sa miaging adlaw. Matud pa ni Palma, kinahanglan nagyong lingkuran sa mga otoridad kung unsay angayang kasulbaran niini. Gipadayag ni Palma nga hasta siya naglibog og unsay kinauyukan nga hinungdan sa mga krimen sa Sugbo. Ang challenge is of course posed to all of us, tanan kita no. What can we do? No? But of course above all sa atong mga peace and order authorities unta no, what can they also do aron maundang mao kini nga mga pamaagi. Apan matud ni Palma, ang katawhan adunay papel alang sa kasulbaran sa krimen ug dili lang kinitahas sa mga otoridad. Both the authorities and all of us concerned should have a way of really stopping ang mga pamaagi, pagbinta, pamaagi, paggamit, and of course pag-implement sa mga balaod against drug trafficking. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Tulo ka mga illegal lotto outlet sa syudad sa Mandawi ang gironda sa mga sakop sa City Intelligence Branch atol sa simultaneous operation nila kagabi.
Atol sa ilang pagpangronda diha sa Barangay Umapad, Barangay Banilad ug Barangay Paknaan, ila usab nadakpan ang mga usher sa outlet nga si Mean Balingit, Mark Saldido ug James Anthony Resonable. Ang kapulisan miingon nga dili hinuon rampant ang illegal swertres sa maong syudad. Nakuha sa mga pulis ang mga kwarta, stub nga aduna pay numero nga 3-digit, lakip na ang calculator. Akong isulti nga ang Mandawi, wala gid anang sugal nga video karera og muli-muli. Kini lamang short race, so na may mga impormasyon nga mahidangat din siya atong opisina, mo nang atong aksyonan dayon. Lain usab nga never again political streamer ang giplastar og niining hugayuna sa may SRP habig sa Talisay City. Ipasusi ni Mayor JVR kung dunay permit ang pagbutang niini. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Kaganihang buntag palang personal nga nakita ni Talisay City Mayor Johnny Videlos Reyes kining never again billboard nga nakamontar sa National Highway sa Barangay Tangke, siyudad sa Talisay. Ang billboard nga may nakasuwat nga never again underwater Balili property nagpasabot sa 98 million nga kantidad sa luna sa Naga City nga gipalit sa Kapitolyo ubos sa kanhi administrasyon ni Gwen Garcia. Giingon nga ang responsable niining billboard mao ra gihapon ang susamang grupo nga nagbutang sa Never Again banner diha sa CICC. Apan si Mayor JVR nga kaalyado ni Gobernador Junjun Davide nang hinaw nga may kalabutan siya sa pagbutang niini. Gani ibot niya sa taon kung may permit ang pagbutang niining billboard. Nabutay kontrol ni ana ug gawas sa kuan kay ilab ng katungod do namatay katungod pag unsay atong gustong ipaabot sa mga tao. Alang sa mayor sa Talisay, wa siya nakita nga sayop sa pagbutang sa mong billboard tungod sa giingon nga freedom of expression. Apan alang niya, tataw kaayo ang mensahe nga buti pasabot sa grupong Cebuanos for Good Governance and Development, ang grupo nga miangkon nga mo'y responsable sa pagbutang niini. Og doon na kay pagpanghuna-huna, may balon na naman gyud ta. Og kinsay nagbutang. Kaya na magpaguryo-guryo. No? May balon na gyud ta ana og kinsa kana mga grupo. Wa nang takapinpoint og kinsa gyud siya kinsa sa katao. Suway namo nga gikuhaan sa ilang habig ang lead convener sa grupong Sigad nga si Renel Oliva, apan di kini motubag sa mga text ug tawag sa iyang telepono. Una nang nabisto nga ang mga kawani sa Provincial Engineering Department inabagan sa mga casual nga empleyado ang nag-overtime sa pagbutang sa susamang streamer sa CICC ubos sa mando sa General Services Office. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kaso sa HIV/AIDS virus sa nasod, giingon nga nagkataas na. Gani ang Central Visayas mo ikaupat sa talaan nga dunay labing taas nga kaso sa maong sakit. Ang report ni Ryan Sorote. We have this gathering. Migawas sa pakisusi sa HIV/AIDS and ARC Registry of the Philippines nga nagkataas ang kaso sa mga nagpositibo sa makamatay nga HIV/AIDS sa nasod. Gani, ana sa ikaupat ang Central Visayas sa dunay labing daghan og kaso sa AIDS sa nasod. Naguna gihapon ang National Capital Region, ikaduha ang Region 4A ug ikatulo ang Region 3. Niadtong Oktubre, miabot og 651 kadugang mga kaso ang natala sa Department of Health, mas taas kini 21% sa samang panahon sa meging tuig nga 537. But remember that the virus has been around since the early 1980s and up to now, it's 2015, the virus is still there and it is killing a lot of people, not only in the Philippines but globally. Nisakaw sa magidaganon sa mga na-diagnose matag adlaw gikan sa 17 niadtong 2014, miabot na kini karon og 22 ka kaso matag adlaw. Naguna sa matang sa transmission sa virus ang pakighilawas sa lalaki nga nag-edad og 25 ngadto sa 35 anyos. Nanasab sa edad 15 hangtod 24 ang mga batan-on nga nataptan sa virus nga padan usab nagsaka gawa sa sexual transmission sa HIV/AIDS. Sunod sa labing dako ang pag-share og ginamit nga syringes sa mga tigamitan og ginading drogas, mother to child o blood transfusion. Tungod sa nagkataas nga kaso sa virus sa nasod, gipaligon sa Philippine Catholic HIV and AIDS Network ang ilang kampanya og pag-abag sa nataptan sa virus. Gikinahanglan karon matod sa grupo ang pag-utro sa batasan nga magmatngon sa mga naandan ng mga binuhatan nga mahimong magikanan sa virus. Hango sa PhilChan nga di na makumpiyansa
kay usa na ka global problem ang HIV/AIDS nga usa ka pandemic. Kay sa gisite pa, one other causes gani sa Cebu, it's not about sexual matters and it's not about sexual relationship. Ang usa gani nga taas sa cause is drugs. Bisan dinhi sa Subo, moabot og 800 ka mga tawo ang natala sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga nagpuyo uban sa mga dunay HIV/AIDS. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Unom ka mga Sugbuanon gikan sa duha ka mga university sa Sugbo ang nakasulod sa top 10 board exams alang sa mga teachers. Kini ang report ni Ryan Sorote. Mga Sugbuanon nagtap sa 2015 licensure examination for teachers niadtong Setyembre. Upat ka mga Sugbuanon nga nagtap sa teacher licensure exam sa elementarya ug duha sa secondary level. 4th placer si Tony Rose Fabila, 6th placer si Lester Ochea, ug 9th placer si Rico Roland Tordillo nga pulos mga graduate sa University of Cebu sa Lapu-Lapu ug Mandawi. Dakong garbo sa tungaan ang tulo nga may labing unang batch nga dungang nagtap sa naklabay nga 5 ka tuig. Talagsaon og mga talented daan ang tulo nila ka mga top notchers nga nagpakita daan sa ilang labok sa ilang undergraduate years. It is a constant reminder for them that everyone can be a top notcher and everyone should strive each day to become the best version of themselves. And it is not limited to honor students only, it is for all. Matag tuig na nagsigi katap ang College of Teacher Education sa UC, sukad nga gisugdan nila ang paghasa sa ilang mga tinun-an. Sa mapananglit sa 20 anyos nga si Roland nga usa ka achiever sa iyang pagka-estudyante ug ang 35 anyos nga si Tony Rose nga na-inspire pagka-teacher. Even though I dream for it, but it's not nga 100% nga ma-expect ko nga matouch ko. But then yesterday, it murag dream come true lang yun ba. So, happy kay ko as in. So, ako dyan ang gidedicate sa ang family nga. Kanunay nga motabang sa ako o sa ako ang tito nga nagpa-eskwela sa ako sa college. I offered it to my parents kay grabe lang sacrifice nako, grabe lang effort nga hatag para lang maka-graduate ko. Gawas sa mga taga UCLM, 10th placer si Lordiel Miasco, 8th placer si Ana Igcog, ug 9th placer si Christopher Cabanug nga pulos gikan sa Cebu Normal University. Kapin 21 ang mikuha sa teacher licensure examination alang sa elementarya ug 34,000 ang nakapasar sa licensure examination alang sa high school. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy day mga igsoon! Labing dako nga Catholic Charismatic Learning Conference subling gipahigayon dinhi sa Sugbo. International Inspirational Speaker Bo Sanchez midani og 4,000 ka mga delegado. Sayo pa lang sa buntag, gidumog na sa mga bisita gikan sa nagkadayang dapit sa Kabisayan ug Bisan sa Mindanao ang Waterfront Hotel sa Barangay Lahog ning Dakbayan sa Sugbo. Excited ang mga dumudoong sa laing tuig sa Kerygma Conference sa Sugbo nga tambungan sa mga di-kalibre nga mga inspirational speakers sa kauluhan. Sayo nga napuno ang Grand Ballroom nga makaakomoda ra unta og 3,000 ka mga tao. Gibuksan ang kalihukan sa Santos nga misa ni Cebu Archbishop Jose Palma. Gisundan kini sa opening worship ug sa unang powerful speaker nga si John Escoto nga miyagyag sa kabililhon sa gugma ug sa pagpalambo sa patigayon. Nisunod ang laing speaker nga si Bro Aaron Gugna nga milingaw og mipaluha sa mga nanambong. Pagkahapon, nisunod sa hulga sa depression ug bag-ong teknolohiya ang bamboo look-alike nga si Daddy Obet Cabrillas. Usa ka skit sa Topical Family ang mibukas sa talk sa rocker preacher na si Alvin Barcelona. Diin gipahimog ataniya ang importansya sa panimalay ug pamilya. Katapusan ang keynote message sa founder sa The Light of Jesus Community ug sa prayer meeting, The Feast, nga si Bro Bo Sanchez. Gibanabana nga niabot og 4,000 ka mga tawo ang misalmot sa Kerygma Conference Cebu karong tuiga.
Og mao kadto naglangkob sa atong live news karong hapon alang sa walay karapusang mga chikas o bani ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawkot Serag ang atong word of the day nagkanayon. Ayaw pangitag tarong, pag tinarong aron ikay pangitaon. Agay! So, tinuod itong iyang gisulti gid Attorney George. Yes. Dapat magtinarong ta. Okay, aron kita'y pangitaon. So for once, way binuang si JP. Magtinuray gito Tinuod to, dili to lisod sabton. Yeah. Labi na karon nga Christmas. Yes. Diba? Una na tayo kuan. Countdown. Christmas music. It's December 1 December already. 1. So 24 days to go. 24 days Yeah. more to go. So hindi mo matay countdown? Naam na Dres Kilid. Okay. Bongkat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!